Maria, dalian na og panit ang kamuti ha kay magkamuti cute na karon. Ma, kaya diri lang sa ka kay mamalit kog mantika. Ma, ako na lang palit og mantika, ma. Dili, kabalo ko makapit-hapit kag dula. Asa mo kaagi dugong pawiks? Uy, alam nga diri sagi mo man gyapon umapit sa ila Maria, di man gyapon nagkauban kay di man na palagod siyang mama. Dili lang ta mo agi didong pawiks to kay para makit-an ta ni Maria ba nga. Madto ta sa tong tambayanan. Ikaw po no? Ah, sige. Unsa man ni si mama oy nga wala mo day salig sa kuha dili naman noon ko suguon. Kataymingan ra ganito nga na ako mga amigo dito amiga sa tindahan mo unang naghapit-hapit na lang og dula. Tama ra siguro ni akong napalit nga 1 pot mantika. Gamay ra bitaw to akong prituhon. Uy, Maria, ano yung dibuhat ya? Ala, naalagi mo. Ay kay papanit ko ni mama og kamuti kay magkamuti cute daw mi. Ala kalami anak Maria. Sana Maria, baligyan na ninyo. Dili oy merienda na mo ni mama. Asa day mo? Sa naman di ay, sa ato ang tambayanan. Tara. La, kita mo gipapanit ko ni mama og kamuti makasab-an ko ato. Dali ra na Maria, kay nakoy teknik ana. Ako ana nang naagyan. Unya, gusto ka makabalo. Unsay sikreto? Si teknik. Si sikreto Lucio. Para makalaab ka Maria, mao na imong buhaton. Unsa man Lucio? Sige daw bi, istorya ay daw ko. Unsa may ingredients sa kamutikyo? Kamuti, asukar ug mantika. Unya, namoy mantika diha. Na, kay tuwa man si mama na malit. Gusto gayon ta ko ako'y mamalit no. Nya, asukar. Asukar? Na, darao. Saan man niya asukay nga sagol mo ginasa kamutikyo ang asukar Lucio. Mao na imong buhaton Maria. Wain ang asukar, bili nila gamay. Di suguon man kasay mong mama og asukar. Tama jud ka Lucio. Mauna gyud ang panahon Maria para makalaag ka. Suguon man kasi mong mama. Tama bitaw no, bright ta jud ninyo oy. Muna akong buhaton samtang wala pa si mama. Maria, do sa mig basig maabtan ni si mong mama. Tara dito. Basta Maria ha, mao na to. Sundon din ako tong itudlo ni Lucio. Kuhaan din samtang wala pa si mama. Tama na ni. A few moments later. Salamat kayo man na dyan. Maria, humana na. Ma, umana ni ma. Ako sa ning hugasan Ako ma. na hugasan ni Maria. Kuha na lang dito ang asukar sa sulod. Sige ma. Kabalo ko nga kulang jud ning asukar. Masuguan jud kong mama ani ron. Kadugay man na ng asukar Maria. Madali asukar ma. Uy, ala. Magamay naman na ng asukar Maria. Kapalit sa dito. Effective kayong gitudlo ni Lucio. Uy, hala, wala naman di ko'y kwarta Maria. Pangutang na sa dito ila Cavite. Sige ma. A few moments later. Bayang Maria, uy. Titiod na to na akong gisugo ba? Nagkapit-apit na po siguro itong dula. Ayo, nang papalit ako. Masa ka sila nagdula, ano? Wala lagi sila diri. Ay, tama. Kasi pa sila sa pikas nagdula. Dito day kumuagi ron. Ay, unsa imo ha? Nang, mautang da si mama o kasukar midya. Lain pa'y ato nang ba? Nakabantay ka ni Gredo ng pawag sug ni Lucio? Daraday Maria, oh. Diri man to sila kaganina na malit. Pagkahuman, dito man to sila padulong, oh. Ah, maoba na ay nang. Sige na, atas ako. Naadyo turong sila diri nagdula sa may payag sa kanding. Nung awik, sigurado jud ko ba nga moadto to si Maria sa ilalim ng biti. Kay suguon man to kasukar. Kuya matingala to ron nga wala ta dito. Ah, pasag dito eh. Ganina bito pa sa bayo na to na magdula ta. Wala siya. Maayo na itong buhato na ni Ron. Good trip na itong tirada. Indot na. Paminaw mo ha. Adto ta sa bukid ni Nung Tasing. Manguha ta dito og anagon. Bitaw no? Lami bitaw magsugba-sugba ron. Gani. Iwasa tagkaon pagkahuman mo adto ta sa bukid. Aha, tang-an ko pa na adjud mo diri sa payag sa kanding. Uy, naamlay si Maria oh. Nagunsa day mo diri? Nag-meeting mi Maria. Lucio, istoryahe kung sa atong gimitingan. Maria, moadto mi sa bukid ni Nung Tasing. Kay manguha mi anagon. Ha, manguha mog anagon. Hala, kalami bayaan na isog ba?
Kuyog ko be. Ayaw na Maria kag gusto ko pabiya kag asukar si mong mama basi madamay na pod me. Gani, ayaw na pag-uban lagi. Basig apaso na po kasi mong mama po. Kalain po ninyo oy, dili ko ninyo paubanon. Sige, itug-an ta mo kanong tasing kung dili ko ninyo paubanon. Unya gusto jud ka mo ban. Unya wa milabot ha kasapang kas mong mama. Gani, ano?